Kini guys, maayong buntag sa tanan. Karon naglantaw ni ini mao nga video. Kini dala na paingon ni sa usa ka dapit nga sakop sa barangay sa atong siyudad sa Gihulngan nga dunay kami katuyuan sa maong dapit alang sa panglawas sa mga kabataan. Aton kini kay muna yung nagkinahanglan og nutrisyon ang ato mga kabataan karon alang sa ilang mga panglawas sa umaabot ng mga adlaw sa ilahang kalawasan. So niagi may ining dapita tingali ang uban nyo swito na o kini karon dunay mga kalubihan nga kahoy apoy mga kakahuyan. Hinahina rin yun mi kung pangadto kay medyo dandog mga kining giana niya bakilid pod kay sa miaging adlaw nakaulan man kini ug niya kami karon ani nga lisod nga gianan niya dulugod man lalo mo kayo mga kaigsuonan. So hinahina lang sa aming tanan sa pag agi ni ini ako kining ako susunod ngayon maka gunit yung bato o kining dapita magsunan no na niagi na may gikan sa ibabaw karon na sabi ay na sa ubos kana igsuunan alang sa mayo na itong pulakaw maimbuntag kanyang tanan. Salamat sa pag-antaw sa pagpaminaw.